obedient to God's word. In chapter 7, atong gibasa kaila sa libro sa Hebrehanon, Kapitulo 11, si Noah, may respond siya sa tawag sa Ginoo. Or may responde siya sa pulong sa Ginoo. Ingong pa by faith, Noah, human siya pasidakin sa Ginoo sa may tabok. Sa mga putang na may tabok, mawag pa niya makita. Nahadlok siya, nalisang sa Ginoo tungod sa kahadlok. Ihimo niya ang arka to save his house. To save his house. Now, in Genesis chapter 6, verses 5 down to 11 and 15, Noah responded to God's word by faith. May response si Noah sa Ginoo pinaagi sa pagtungo o pinaagi sa pagtungo, iyahang ihimo ang arka to save his family. Now, trust in obedience are inseparable. Matungin mo pasabot anak. Inseparable. Ang pagtuo o ang pagsali o ang pagtuman, matungin inseparable. Dili pwede na ibuhang ibulat. Dili pwede na ibulat siya. Ang obedience o ang trust, dili pwede magbulat ibulat. Dili pwede na magbulat. Kung ba si Daniel Elisa bakong kasal? Itakdo sila diya sa kaminyoon. Dili pwede ang bulagon sa iba. In any couple here, dili pwede ang bulagon. In ana ang trust o ang pagtuman or obedience. Dili pwede nga bulagon. Inong damong kanta, inong damong kanta. Trust and obey, and there's no other way but trust in Jesus. Trust and obey. Bisa sa kanta, trust and obey. Dili sa pwede magbulag. Mag-uban niya sila. Noah obey God without questioning Him. Dagan masuka sa Bodrina, kung tawag sa Ginoo, o istoryawan sa Ginoo. Bakit pangutana ka? Bakit na ay magiging pastor Bodrina, o pingon ng Ginoo, dito ka mag-pastor sa ikaw-tao, kitron. Hindi ka nga, kapag-question lang si Ginoo, tinuod ka. Pwede naman ko dito sa syudad. Dahil naman kayong itaw-taw lang. Napay, kaon dito. Napay, membro itong dato. Dato pa naman. Napay, bukas dito. Napay, isa dito. Napay, beaches dito ka. Pwede naman talikuan. Napay, mall dito. Ay, wifi dito. Ano na, hangin yung pangutana sa Ginoo. Patay, mga Facebook pa dito, Al si Noah, sa diyan nagitawag siya sa Ginoo. Noah obeyed God without questioning Him, without questioning God. Kung tawag ka sa Ginoo, nagpagpamastor man, o pag-serve man sa church, sa New Hope, may tagang pangutanan sa Ginoo. Pangutanan ang Ginoo. Now the Bible, the verse tells us that God warned Noah. Ipasidala niya si Noah may tuod sa mga butang. Noah pa niya makita. Kung saan butang, Noah makita ni Noah. Ano ba kung saan butang, Noah makita ni Noah? Rain. Ulan. Sukat mahimuso si Noah. Ang kung dalagday siya o pilagay ito. 80 or 25. Wasak kita ulan. Minsan na may tulong sa ulan, wala sa kita. Ingon ang Ginoo. Ako sa ulanon. Anong Ginoo man si Noah? Anong may man si Noah si Ginoo? Oo man sa kabalungan sa ulan. Hindi kahapin man si Noah. Hindi man tapin ka si Noah. Hindi ulan, Lord. Anong ulan ba? Hindi ka sa langit tubig. Ha? Tinawag ka, Lord? Ano kita niya? Kasi kung ano, pwede magkabahan na si Noah. Ano man,
Eh sa unang panahon, wala pa'y ulan. So anak, wala pa'y ulan sa ulan. Nagsugod ang pag-ulan sa yuta sa panahon sa lulog. But before ang lulog, wala'y ulan. Genesis chapter 2, verse 6. Ingon pa niya daliya sa 6. Apan, watong sugdan sa kay, wala pa'y tanong sa kapatagan niya sa yuta. O wala pa'y mga tanong na nanurok sa kapatagan kay ang Ginoong Diyos. Wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta. O wala pa'y tao na muuna sa yuta. O wala pa'y tao na muuma sa yuta. Apan dihay tubig na may buswak gikan sa yuta o may patubig sa tibuok yuta. So wala'y ulan. Yung sa Ginoo pagpatubig sa yuta. Dunay may buswak. Kabog buswak. Gikan sa ilalong sa yuta. Anak kung maghimo ba karon o kanang gumba na itubig. Ang igamit sa Ginoo sa una para tubigan ang yuta. Aglihan niya ang mga yuta para mabuswak ang yuta. So wala na kita si Noah ulan. Pero anong iubigan sa Ginoo? Anong ituman na sa Ginoo? Kung ikaw to, ikaw mo Kristan sa Ginoo, tinuod ka ka, Lord? Tinuod ba? Gingon sa kuha? Lalo mingon ka nga, nanditan siguro. Pero iubigan, bisang wala siya makakita sa mga butang na bisulti sa Ginoo. Ingon pa, in Hebrews chapter 1, Hebrews 11, verse 1, faith is the evidence of things not seen. Sa daw ang pagtuo, ebidensya siya sa mga butang na wala rin mo makita. Paano nangalangit ka sa Ginoo? Nakita ba niyo Ginoo? Ngunit pagtuo. Nangalangit ka sa Ginoo. Nangalangit ka sa Ginoo. Misimba ka, nangalangit ka sa Ginoo. Minsan wala din mo makita ang Ginoo. Kaya tungkol kay ano lang kay pagtuo. Na ano na yung Ginoo? Ha? Inalak ko si Noah. Wala sa kita sa ulan. Pero ikuhat niya. Ingon pa niya, one of the greatest practical, yung pa ni John MacArthur, acts of faith in all his story was Noah's cutting down the first gopher tree for wood to make the ark. Daw, yung pinaka-greatest and practical na buhat daw ni Noah, ang pagputol sa kahoy o ang pagpunas pagputol sa kahoy para himuong arka.